Kalbasa. Ha? Ay, nagkuhan raman ko kuan. Itlog o pepino. Kalabasa. Ay, nang prito-prito. Sa'yo pa gani. Puro ram ka prito. Mumbai, Luya. Ha? Ilaki. Loy kayo. Ay, napagawsa kayo. Naipatay na kung dito. Kamprad. Basig. Lagi ka nang galing. Lakang nga, ganina. Ang biniyang giapas siya. Dagan na siya naglabay sa mua. Kiat kaayo. Manila so si Lucky og si Bakay mong pansinon. Og si Bakay og si Lucky ra pud pansin Manilos pud si Bakay. Tanaw lang sa bakay. Mansin. Nang isa gid kulit kaayo. Ang bangkilan. Ayaw pa ko ano. Ayaw pa dulaan ng Mahaw na ta. Ay. Sayote. Ang matuok na ka ba kay? Dula gid ka, dula gid na. Ko anon god. Immune di ako. Sa to ka mga 2 years ko. Immune. 1 year. Magsalad ta. Itong kanira limonsito at itong iko ang suka. Itong pigaan. Mas na lang. Tapos asin og paminta lang. Asin og paminta. Ang pampalasa. Mo na itong sudan. Egg. Katong pepino niya. Ang carbs na to kani kamote. Yum yum yum. At isang panitan ng itlog. Itong Picasso ng itlog. Perfect. Perfect pagkalungag. Hard-boiled egg. Ito na itong pipino. Namanamon rin na itong pipino. Para dili wow. Amahaw na ta. Kamote. Date na punta. Ay, hilom laki. Hilom pa. Mayra sa permero. Ay, abin, paon sa ba yung tagkaon? Unya pa daw yung ating kaon. Piyok ba?